Kapulisan sa Sugbo miila sa nagpusil patay sa negosyanteng si Jaime Yongyong Villaseran niadtong Martes sa Dan Colon, siyudad sa Sugbo. Si Superintendent Romeo Santander, hepe sa Cebu City Intelligence Branch Office, may butyag nga ang sospek nakit-an sa Barangay Lorega, San Miguel sa wa paninig gipusil ang biktima base sa ilang nakuhang impormasyon. Si Santander niingon nga ang gunman na bilanggo na kaniadto gumikan sa kasong pagpatay dinhi gihapon sa dakbayan sa Sugbo. Apan tungod kay niatras ang pamilya sa biktima, nakagawas ang gunman og gikuptan karon sa usa ka drug pusher nga kakompetensya sa biktimang si Villaseran. Ang hulagway sa gunman gipakita sa kapulisan ngadto sa mga silingan ni Villaseran sa Barangay Lorega, San Miguel ug matud ni Santander nga nakamayong ang mga silingan sa suspect sa wala pa mahitabo o sa silingan sa biktima sa wala pa mahitabo ang pag-ambush kang Villaseran sanglit magsuri-suri daw kini sa maong dapit. Sigo ni Santander nga si Villaseran nalakip na sa ilang watch list sa mga drug personalities. Si Senior Inspector Elizandro Quijano sa Cebu City Police Office Homicide Section niingon nga maglisod pa sila pag-imbestigar sa motibo sa krimen